Yung lubi na mo guys, oh. Managbunot. Itambunan sa langkay kay buak man. Alam mo mamunutay gas, oh. Mamunutay na mo nga gwapo. Wala-walahan lang sa kamot guys. Kay sara may makahawid sa iyang kuan guys. Sara may makahawid ang iyang kamot. Sibol man eh. Uni mo mamuntanay din sa amo. Gani ni siya guys, kay kugi kaya ni siya mubunot. Gani among mananaka kay ni tabang og bunot. Isa ra man among mamunutay. Naka guys, oh. Itabang lang siya bunot guys. Kay may lain nga mamunot. Isa ra man among mamunutay dani. Tabang na lang siya. Pero mo isa ka mamunutay, oh. Kani amo ning mananakal ni tabang sa pagbunot. Isa ra man ang mananaka isa ra ang mananaka, isa ra sa mamunutay. Isod naman kay karon ang mananaka karon guys, sa mamunutay. Mana guys, oh. Nangahoy. Ito guys, kay basi kayo ito mo nagsasawa. Puro ba na mga ulit taon niya kung mamunutay na ni guys na ngita nila pares. Masaka pa, mabunot pa. Isa yung gipangita. Katong may trabaho. Ano mo? Kumbana guys, oh. Nagbutok sa langkay. Kaya mama namang ihaling guys. Ng langkay. Kahoy, kargas kariton. Ini among songlod. Halingan na iglangkay. Way kon guys. Way gasol. May gasol, kanina lang atong gasol kay ning way gubot. Wala na. Vlog na yun? guys, oh. Lain na sa niya mong mamunutay nga bag-o guys, oh. Pulihan ng nagpahuway na ang isa ka mamunutay. Oh. Ngayon ni puli. Yeah. Kandagan baraban nga bunto nun. Guys, timbang na sila guys, oh. Timbang na sila. Timbang na sila.
Sa bagol ra pre. Hoy, nato yato dito. 50 ika 12. Banter ama. Chris banter na pinakatasan. Oh. Ikaw na pre. Pero ganingan kaya ang kon, ningo makay ang Pero uling lagi siya pre. aw bisigi na sa uling ko kapon. Ano mo kasi uling mo ko sa katulad ng bagol bago dito. Ano katulad sa una dito na ganti. Kapuro kami imban ni kapon taga Pilina. Anong halin number kayo? Si Timur kapin. Amang giulit halin na may sinidi. Oy, naman libuhon na dito. Ana. Uli gini ba matay pa. Uli gini. Eh nakapakago din layas ni. Ito katarantar mo siya. Taga pa, murot bisa nila ni. Ano lang saya sayas. Katan ba? Uli murot